The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices from yonder praise. A new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Led by the light of faith serenely beaming, with glowing hearts by His cradle we stand. Led by the light, our stars sweetly gleaming. Here come the wise men from the Orient land. A thrill of hope, the weary world rejoices for yonder praise. A new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Amen. Hallelujah. Father God in heaven, in Jesus' name, Lord God, daghang salamat nining higayon nga imong gihatag kanamo. Kami nausab, Lord God, managa uban diri sa kahanginan Ginoo. Ug Lord God, among ginapangayo amahan ang imong Ginoo nga presensya nga mauban kanamo karon. And even, Lord God, as we celebrate, Lord God, this Christmas season, I pray, Father, that let your mighty presence, Lord, be filled in our hearts, and even the spirit of love be upon each one of us, Father. Thank you, and we give you praise. We give you glory in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Maayong hapon no kaninyong tanan. Okay, so adlaw Lunes, December 21. Okay, so 4 days na lang mga igsuon, mag-celebrar na kita sa Pasko. No, Pasko sa pagmaya. Mag-celebrar kita no sa
adlaw nga natawhan sa tuang manluluwas. No nga kinahanglan nining adlaw nga Pasko, no managlipay kita, managsadya kita diha sa presensya sa Dios. Okay, so atong pasigaon ang atoang mga kahayag, no, sama aning Christmas tree nga nasa likod, ato ang pasanagon, no, ang kahayag ni Kristo nga ania kanato. No, kay tinuod nga selebrasyon sa Christmas, no, mao ang kana ganing si Kristo, no, siya ingon pa siya nga I am the light of the world. Okay, kinsa katong moduol kaniya, okay, siya pod kanang makaangkon og kahayag, unya kini nga kahayag mo ni siyang ato ang ipaambit ngadto sa mga tao sa kalibutan. Okay, so ang ato ang gisgutan, no, mga siguro mga 3 to 4 days na, no, straight nga atong gisgutan about the immeasurable love of God. Ang dili masukod nga gugma sa Ginoo. Ang text niini Luke chapter 15 verse 1 to 8. Okay? Now the tax collectors and sinners were all gathered around to hear Jesus. But the Pharisees and the teachers of the law muttered, "This man welcomes sinners and eats with them." Then Jesus told them this parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them, doesn't he leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? Verse 5, and when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost sheep." I tell you that in the same way, there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who do not need to repent. Mag-ampo kita. Langit no namong amahan, daghang salamat sa imong mga pulong. Ginoong Dios, dihugi ang imuha Ginoong alagad nga mopaambit niini ngadto sa imong mga kaanakan. Labi na Ginoo sa mga sa mong mga kaigsuonan Ginoo, kutob sa mabot niini nga live stream. I pray o Dios nga ikaw Ginoo magabisita kanila, ikaw magaistorya kanila nga imong mga pulong Ginoo magdala kanila sa kalinaw, kadasig, o ingon man Ginoo sa gugma. Kagikan diha kanimo Lord. Salamat kayo and I give you glory, give you praise in Jesus name. Amen. Okay, so ang nanata sa point number 3, no, ato lang i-review. Okay, ang your life, ang point number 1, your life is precious in the sight of God. Okay, under niini, God doesn't look at your weaknesses, but He is looking at your heart. Ang Ginoo wala nagtan-aw sa atuang kaluyahon, kundi siya nagtan-aw sa atuang kasing-kasing. Okay? Unya ang number 2, under point number 1, God's attitude is always focused towards the people. No nga ang Ginoo daw ang iyahang batasan, iyang kinaiyahan, no kanunay daw nga nagatutok nganha siyang mga katawhan. Okay? Unya ang point number 2, mo ni atong na-discuss katong Friday, okay, you are valuable to God that He lays down His life. Dayon ana ta kahalang don, no, atubangan sa Ginoo ang ato ang kinabuhi, no, kay iyahang gilay, iyahang gihatag ng iyahang kinabuhi aron mamatay ngadto sa cross para bayaran ang ato ang mga sala. No, unsa grabe ka dako, no, sa gugma og dili masukod nga gugma sa Ginoo. Under this point number 2, we are the objects of God's love. No, kita ang hinungdan, no, sa iyang dakong gugma nganong namatay siya ngadto sa cross. Okay, so under point number 2, okay, number 2 is
Christ showed His love by His death on the cross. Iyang gipakita iyang gugma pinaagi sa iyang kamatayon ngadto sa cross. Okay? Number 1, Jesus died on the cross to show His great love for us. Iyang gipakita, no, ngadto sa cross, namatay siya, no, para iyang ipakita kanato nga iya gyud tang gihigugma. No, dili atik-atik kundi tinuod nga namatay si Jesus para kanato. Jesus paid all of your sins on the cross. Iyang gibayaran tanan natong mga sala ngadto sa cross. No, nga labi na niining higayon nato karon, no, is Christmas season. Timing ra po ni siyang sermon, no, tungod kay about love. Now, Christmas is about love. No, the love of God, the love of Jesus, no, nga iyang gihatag iyang anak nga si Jesus nganhi kanato, no, aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. No, is the best gift, no, every Christmas is the love of God. Okay, stop thinking of yourself that you are unclean. No, kana ganing atong kalimtan. No, ato nang hunungon ang ato ang pagunahuna sa ato ang kaugalingon nga hugaw ta. Kung ikaw nangayo nagpasaylo, nangayo nakagkapasayloan sa imong sala diha sa Ginoo, no? Klaro kay sa Bible in John chapter 1 verse 9 nga kung ikaw mangayog kapasayloan sa imong sala, ang Ginoo matinud-anon nga mopasaylo kanimo ug dili lang kaniya pasayloon, tagaan pagyud iya pagyud kang hinluan sa tanan nimong dili pagkamaayo, so tanang pagkadautan. So meaning after we receive Christ, nangayo ta siya kapasayloan, then you are forgiven, no? Stop thinking of yourself that you are unclean, no? Undangon na nato gunahuna sa atong kaugalingon nga kita hugaw. Kay ang tinuod igsuon after you receive Christ, iyahan na kang gihugasan sa iyang hamili nga dugo. Okay, the truth is that you are the child of God no matter of who you are. No nga bisag kinsa ka man igsuon, no, ikaw anak sa Ginoo. Kung ikaw tinud-anay nga nidawat kaniya ug imo siyang gidawat ug imong gituong nga siya ang Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi, then anak na sa Dios. Gihatagan na kaniyang katungod nga mahimo niyang anak. Okay, so He is near you and ready to rescue you with His righteous right hand. So ang Ginoo duol kanimo, duol kanato, unya andam siya nga mo rescue mo, no, muluwas kanato, no, with His righteous right hand. So yun ana, no, kamaayo ang Ginoo igsuon nganhi kanato. Nga sa panahon nga wala na tay madaganan, always remember that there is God, no, is ready to rescue us, no, in times of trouble. Praise the Lord. And number 2, you need to lay down your life as Jesus did for our brothers and sisters like Jesus did. No, ngayon pa diri nga you need to lay down your life, no, like your life as Jesus did. Hallelujah. No nga ato pong willing ta nga mo lay down our lives, no, for our brothers and sisters. Jesus lives in you and you need to show the love of God to people around us. No nga si Jesus, no, nagapuyo na diri sa tuang kasing-kasing and you need to show the love of God to people around us. Ipakita nato sa mga katawhan, no, sa atuang palibot, sa atong pamilya, sa atuang mga relatives, sa atuang mga friends, atong ipakita nga si Jesus nagpuyo kanato. Unya atong i-show nga na kanila
no, ang gugma nga atong nadawat diha kay Jesus. Hallelujah. Okay? And show to the world that the love of God is real in you. Ipakita nato sa kalibutan nga ang gugma ni Jesus tinuod gyud. Dili kay magpa-Christian lang ta. Nga kinahanglan maliwat gyud ta kay Kristo nga mahimo gyud tang Christ-like character. Kung si Jesus tungod siyang dakong gugma namatay siya sa cross, no nganong dili nato mahimo, nganong dili nato ipakita ang gugma no ni Jesus nga naa kanato ngadto sa laing tawo, ngadto sa ato ang mga kaigsuonan. Amen. Atong ipakita no nga ang tinuod ang gugma ni Jesus no tinuod gayud. Okay, by sharing your life testimony about the goodness of God in your life. No ato ang i-testify. No atong i-testify no ang goodness ni God, atong i-testimony ang ato ang kinabuhi. No giunsa ta pagbag-o sa Ginoo. Giunsa nato no pagdawat siya unya atong naangkon ang iyang gugma nga dili masukod. Hallelujah. Amen. And hapit na tamahuman. Kay God the Father showing the unconditional love to His people by sending His Son Jesus Christ as a ransom for all of us. How lavish the love of God to die on the cross in a replacement for you and me. No namatay si Jesus ngadto sa cross in replacement for us. Imbes kita ang malansang ngadto sa cross, no, ipadala sa Amahan si Jesus aron mamatay ngadto sa cross. Unsay purpose? Aron kita makadawat sa atong kapasayloan, aron kita makadawat sa ato ang kaluwasan, no, nga human kita mamatay, human kita mawala nini nga kalibutan, sigurado kita nga naa gyud tay kasiguruhan nga ato ang kaluwasan atong madawat after kitang mamatay. Amen. So igsuon no ayaw dili nato kalimtan no ang dakong gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma nga dili masukod. Amen. Okay, so nahuman ang ato ang topic no niining kahaponon no the immeasurable love of God. Ang dili masukod nga gugma sa Ginoo. Nga bisan pa man usahay no sa ato ang pagkabadlungon, bisan pa man usahay nga magkulang kita diha kaniya sa ato ang atensyon diha sa iyaha, pero tungod sa iyahang gugma nga di masukod kanato, siya nagapadayon og abot kanato, siya nagapadayon og pahinumdum kanato nga anaa siya kanato nagauban 24/7 day and night. Ipaabot lang ta sa Ginoo igsuon kanus ata mutawag kaniya. Kay siya andam nga mudawat kanato. Amen? Hallelujah. Okay, so mag-ampo kita. Langit nun namo nga Amahan, dagan salamat Lord God ni ining kahaponon nga imong gihatag kanamo. Lord Jesus, ikaw ang pinaka-the best nga regalo ni ining Pasko, Ginoo. Busa Amahan, akong ginapangayo, Lord God, ang imuha, Lord, nga presensya, nga Ginoo sa amuang pagsaulog ni ining Pasko. Lord God, ang imuha Ginoong gugma, and even, Lord God, ang imong Espiritu sa kalipay, sa kalinaw, maanaa sa matag-usa kanamo. Salamat kayo, Ginoo. Og Lord God, among gina-lift up di kanimo Amahan, ang among mga kaigsuonan karon nga na silang matag-usa ka panimalay, nga naay mga pagpanginahanglan, Lord. Uban kanila nagkinahanglan og kaayuhan, Lord, ipadangat nga na kanila Ginoo ang imuhang kaayuhan. Kay ikaw man Ginoo ang amuang great physician, ikaw Ginoo ang amuang Lord magtatambal Ginoo.
busa, Ginoo, right now, Lord God, ayuha Ginoo ang amo ang makaigsuonan, imong makaanakan Ginoo nga nagkinahanglan sa imuhang kaayuhan. Ingon man Ginoo sa mga kaanakan nimo Lord God nga nagkinahanglan og mga financial Lord, I pray Father nga ikaw maga-provide kanila Ginoo financially, imong pagatagbuon tanan nilang pagpanginahanglan Ginoo in the name of Jesus Christ. Daghan kayong salamat Ginoo sa imuhang pag-uban kanamo nini nga kahaponon og among ibalik kanimo tanang dungog, tanang himaya og pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. So mga igsuon no, daghan salamat sa inyong pag-uban nini nga kahaponon. Okay, so diri na lang ta kutob no sa gihapon kini inyong ubos nga alagad Pastor Ruel Milian og kanunay magaingon kaninyo og manamilit igsuon ayaw kaluya kay Ginoo magauban kanato no buntag o gabi 24/7 and God bless you all. Shalom and Merry Christmas to everybody. God bless you.